Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. O karon ananaw sab kami ipambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. O gamo na maghukom o magtimang-timbang ini mga igsuon kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Og busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Alang gid sa kadaghanan nga mga tao nga kanunay gibutahan sa mga ilahang mga magwawali ug sama pud sa kuha nga buta pud sa kamatuoran sa may bot pasabot sa kuan kini mga sambingay bahin aning tama sa kuan kining mga paras mga binhi nga gilabay sa kalibutan ug kinsa man gid si Jesus. Ang mga binhi mga nakita binhi di ba naman na dito hubad naglabay sa binhi katong natugpa sa tampilitan na diha. Ako naman ang gihubad ninyo katong naa sa dalan gituka kadi mga ampuon po ni nga tao pero mubo lang ang panahon niya katong naa sa kabatuan pag-abot sa pagsulay magmahay sa Ginoo matumba ng gyapon katong naa sa sampinit mga hakog ug kalibutanhon mga arang-arangan ni sila niya yung mga bata tanawa piyasot ba dili makita nga sila may gugmaon mahala nagpalabi lag hudyaka nga piyasot walay makita nga balaan ug nagpili karon og binhi katong niturok gani mo tong si Kristo niingon siya magkunit siya og migo bunyagan ta sa kalayo sa kalayo og espiritu magkunit siya og migo magpili siya maayong binhi katong niturok gyud sa maayong yuta nga mapaubsanon ni gugmaon unya mo tong bulahan tong mga kabos nga naman nakita man dito ang pag-antos wala na pasabot nga dili sab ang mga dato kay naa may dato nga makahatag di ba? Naapoy pobre na nagigambit mao mo kutoy nag-alagad ang pobre pero ang dato kung nahigugma pod siya nga sobra pa kaniya ihatag pa sa nagkinahanglan labi na kung dinhi kanato niya akong ihatag na pod sa uban kaya ako may mga liupo ngadto sa Dios ako may mapasigarbo kung diretso ra pod dito murag political na pod na siya tama no? Maghatag dito niya mangita na pug bayad dinhi itago mas maayo ganin dili ko kabalo og ako na kay kung makabalo ko tawanon ko mahadlok ko nga muwali og maigo siya tama mo po na ang mga pare di ba na ano no kay pinili sila sa tao maluoy man sa tao labi na makita nga dako og gihatag masabtan po nato na siya nga dinhi pinili man ko sa espiritu ano man sakit kay akong dughan kung magpakarong ingnon ko siya man mo nang magwali ko ri isog kayo hait gyud akong sinutian mo nang paghuman maghilak ko ninyo og mga ikong pasaylo mo na karon nga gisulti nako murag isog ko no tinuod kay kipaning kamutan ako ning akong tao nagsulti mo na siya ang binhi kita kay ang Dios Amahan naglabay unya katong para si Jesus mo na siya nga siya ang punuan sa paras niya diin siya nagturok di ba sa yuta nagibuhat sa Dios niya kita ang mga sanga sama ni Kristo sundo nato siya kay siya ang punuan niya mamunga tagdaghan katong maayong bunga nato mapaubsanon mapasayloon mo na dito niya na ay uban nga gikapoy na kay badlongon naman na sa tong YouTube channel na to badlongon siya nga yung mga anak badlongon papahuwayon siya haron pakita nga yung anak kung wala ang inahan mo na siya di ba na anak siya both side bali-balihon ng anak o bana bali-balihon ninyo pamalandong niya mubutan na po to sila kung mabutan sila tagaan pagkahigayonan niya mo itong giinding ni Jesus hinumdumi Adonai nagatiman kanako ang para si Kristo kita ang mga tanga o siya po to ang katong giingon nga siya po to ang giingon nga Adonai tag-iya sa yuta napadala siya og sulugoon di ba nana sa Biblia o wala pa na hinumduman na dito kapilan na nabasa sa mga pare sa mga pastor basa na sulugoon gipatay kay mangayo lagi og bahin mo na karon mangayo siya bahin ba panahon mo 7 ka adlaw di mo ta datong gibalaan pero ngano man nagbahin ta nagdali hinuon ta sa ikapato ka adlaw tama no nga gipatay nganong gipatay man sa ikapatong adlaw gipatay nato siya puros na halad-halad dito seremonya sakramento nagkinatawanay hinuon ta gisaaran hinuon na tong mukaon mabuhi ana tama mo na nangayon ta sa bahin nya gipatay tanawa ang pulong di ba gipatay nasulot ta sa simbahan nagpatay ta kay wala ta nakapasaylo tama no tama gid sige ta ingon na matuman pero wala ta nagtuman gipatay patay
Mao po na sa una si Moises ta gipatay gyapon na siya. Nya karon gipadala yang bugtong anak mo gipatay gyapon gipalansan gyapon sa cross, tama no? Gitalikdan pa na to, tama no? Tama gid. Unya giending niya pagsingon karon kung nagpadala siya yung bugtong anak pa yun harong pagluwas atong mga sala, sige pag natong gamit siya nagpadayon pag ita sala gibadlong pag yun na sila kaniadto mo gituis niya may pinalubi sa pagpanulo, tama? Malakyas, tama no? Tama na gid. Naana tanan sa Biblia gipatay na pud pag-usab unsa giingon ni sa balaang kasulatan nito nan karon kay gipatay ang anak nga ipadala unsay buhaton sa amahan pag-abot sa panahon ka sa espiritu laglago niya ang laglagonon una kaluki kumayo ikyas mo, tama? Wala na sa Biblia? Naana sa Biblia. May hatag lang punta parang dili masilo. Pero kung maigmat lang ani ang tao modool ka nato, wala ko nag-ikinanglan nga magdebate. Wala, oy, gamay rata din hi. Tama? Kung magdebate na ko di, muluhod pa ko sa ila. Pero bantay ang Diyos na gani mo suko. Ako mahalo ko sa Ginoo. Nagdok ko. Mga gani ang sahi. Mingaw ko. Tistingin kong barang. Gusto po ko mamatay. Ay, kapoy kayo magsulti sa kamaturan, boy. Kaya mga tao gahi kayo, nagpakarong ingon. Kamu po, ayaw po kong paggahi-gahi. Tama? Kaya magpili gid siya sa dadon sa bagong yuta. Kaya kung dili na kinahanglan nga atong lawas patyon, di ba? Niturok na mga tamay bini, di ba? Di na kinahanglan kay naapatay sala, kaya ang atong lawas hulip man na bayad man ta sa tala. Pero kung kulang pa, maimpirno gyud ka, tama? Unya kung dili na kinahanglan kay nagbag-o ta, paubos lang paglipay kung nagkig-away. Hala ay nagkabalaka kung sa pagkikinahanglan trabaho lang ang trabaho. Ang Dios nga maghatag nga wala kay nahiubos nimo. Walay tao nga imong gitapakan. Ang Dios na maghatag. Mo tig-ingon niya, unsa man yung buhaton samtang magpaabot no, di ba no? Itong sulat ni Pedro. Kadang sulat itong painomdong mabalik siya. Pan ka mo sa inyong buhaton, kinahanglan nga dili ka mo masaway sa Dios o pagpot di singko galing. Tama? Tama. Basahan niyo na ang pagpainomdom sa Dios nga mabalik siya. Na uy, sa balaang kasulatan. Unya unsa man to sa ubosan na ito is kini sa mga taong wala lamang no. Si Pedro nagsulat pero na isulat nga lisod sabton, tama no? Kito is wala na kung ako lagi nang isulti tanan ang Biblia na ana na ato lang putol-putulon tungod kay nakapasta sa oras. Ana na sa espirituhanong gasa ang gusto ka namo dapig ka namo ang dili gusto makigbatok pero dili may makigbatok mo pasagdain na lang inigabot sa kapanahonan. Basta wala na may tulubagon, tama? Wala na tayo tulubagon. Kung tiilag duha tulo og dili sagdain parang dili na tamanubag. Wala man po katungod dito sa kalibutan, boy. Wala man ko namunyag, wala man ko nagkasal. Anak ko katungod, kanang nag-ingon kao na mo ani, maluwas mo. Ang problema, magbuot-buot ta. Na wala ta nagtuman. Nga naglingkod dinon ta, sa lingkuran ng pinakidunggan. Nabay nag-atiman. Igmat-igmat na ta. Wala nagpasabot ta, nga na ako'y gigo, mga pastor, mga pare, wala nagpasabot. Tanawa si Josue sa ano, nagtabag sa alpang. Nahadlok mo kita sa Diyos, ako nahadlok ko. May pa mo. Kaya dili mo mahadlok, kaya bukutan man. Tama no? Ikaw boy. Hadlok Hindi ako og sala. Ano yung gisulti man ako sa espiritu, wala may tao nga nagtudlo na ako. Siya. Kitsa man ang kamahanan. Si Kristo, mabalik naman gid siya. Nga nga lang, dito pa kumutuon nila. Mabalik na po ko. Kahadlok sa makapatay sa kulawas Nga, di ako mahadlok makalaglag sa akong espiritu. Siya taas ang akong sakripisyo ni boy. 33 katuig ko. 20 anyos ko, 53 ko nagadawat ani. Nga karon 55 na ko. Nawabas na akong luha ginilak. Para sa mga tao. Nimbaton ako. Huwag naingon na kasala. Sige kung ampo nila Ginoo. Kung mahimo, ako'y kuha para kanila. Wala man po kong gikuha sa Ginoo. Kaya dili man po nung biyaan daw ilong tapos. Huwag ako pang isulti ang kamatuoran. Kaya mga pa ni maghatag o kagawasan. Mga na kaning makikusay ko karon. Atong tao ng sakripisyo na din Gusto ko na pong istoryahon. Sama?
Nga nagpalayo man sila nako, kay tawanan man ang ilang pagtuo. Basta kita, padayon ta. Nag-uol pa day mo. Wala na. Ay, kaguol. Pasagdain na sila. Ikaway. Pasagdain ko na. Tanawa ko do. Nakikaway mo soko ni mo, di ba? Sila hinoon nagkaburoto. Tama agad. Nakakita ang ka mo. Nabay na kakita ang nakikaway pod. Okay. Pare karon ana, kung nakakita sila, nagpabuta-buta, magkikaway sila, wala sila kakita. Tama lang. Nga kanita na, kung may sila magbabasa, wala sila kabasa. Ano yung magbabasa, dili kabalo mo basa. Yung silang nagwali sila, magwawali, apan dili kabalo mo wali. Kaya wala man gibuhat ang iyang giwali. Tama? Wala po giak iyang gibasa. Nabuhat-buhat siya dahil balaod ko sa iyang gibasa. Kung may tagugma, gugma rapod to. Nabay na higugma sa Diyos nga wala ning tuman sa iyang sugo. Tama? Tama agad. Nabay na higugma nga wala hadlok sa Diyos. Tapa? So, kumbaga, mas dali ra gid unta ang kaluwasan kung magkuan lang, magpaubos lang kapag magtuman lang sa balaod sa Ginoo. Mao na boy nga manguros ta side of cross ta ato pa manghikapo ng isa ka dili balaan. Ayaw i-cross. Ano man, diretso sa kasing-kasing. Ano man, kay nangandoy pamanta, so nangandak pamanta. Ang ato ang garbo mao kanay cross na to. Ano man, nagsalig man ta kataas taguro tag kahibalos kalibutan noon. Mo na nga, ayaw gamitan ninyo ana-ana kaninyong tanan. Kung ana-ana kaninyong tanan, ayaw gamita nga magpalayo kamo kanako. O tanawa na nag-eskwela dagko kayo, nagpalayo na sa Dios, tama? Mao gid kay wala naman na Philosophy. Theology kanang philosophy man na sa revised penal code o sabon. Si klaro na gyud nga balaan, ilaha pa yung supuhon. Tama? Magpili-pili pa gyud og pabor kanila. Mao ka na itudlo sa iya sa kalibutan boy. Mao nang yung si Kristo karon natuman ang kasulatan, ang kalibutan karon dili na ako. Ang mahigugmaon sa kalibutan kaway sa Dios. Mao na karon kung mahigugmaon sila sa kalibutan, ako sila gusto sila abinilag, ako sila gibirahan, abinako sila kuan, panako sila sobra nila wala oy. Dini, nangayo ko diri, nagtambal wala ko diri. Kita pa kay manghatag, dili ba? Tama agad. Di ba? Basig wala mo, hatag pa mga nagkinanglan. Pero na kay boy. Ang makadungog ani nga arang-arangan kumuhatag na to diri makabahandi gid siya. Ano naman wala na ako naguna-una iya sa kalibutan. Man ni akong asawa na akong mga anak ko mabuhi naman na sila, tama? Tama. Ako ning gipaning kamutan parang mukaylap sa tibok kalibutan ang pulok nga makabalaan ko nato ang gasa sa espiritu. Mao gid. Yeah. So, mas dako gud kay kuan, kumbaga tulubagon gid ang mga magawali sama sa pare no, pastor kay wala man ni magisulti gid ang kamaturan. Dili ko maghukom ni na boy kay basi maabot ang panahon nga naa sila tulubagon nga mobalik sa Dios. Ang Ginoo ay may balo anak. Kaya yaman ang gisulti. Naalay gipagay sama kay paraon. Kasi gigamit lang pod sila. Pero bulan kung magsakit. Naman kung magsakit dito naman to mga ipasaylo, tama? Kay kung abdik pa o dili man na maminaw sa Ginoo. Manang mula na ginagmasakiton ka. Kaya magantos ka pa. Pero ang problema, magantos lagi ka. Kaya hulipan man nimo imong kasalanan. Nya kwaon na punto ang imong napundar. Pinaagi sa imong sakit, di ba? Kaya dalo man kas kamatayon, hala balik-balik ka sa doktor. Bisag pila na kamilyon. Tanawa ang mga dato, di ba? Kurot gyapon, patay ka po no. Mo na nga kwaon na kay imo man ang gipundar na ang imong kabtangan dili gikan sa Dios. Imo man ang gipundar pinagi sa iya sa kalibutan. Kato kakuan po na sa kalibutan. Nga kung yatagan ka sa Ginoo na gamiton nimo to parang ipadala nimo ang bandi dito sa bagong yuta ug bagong langit. Mana nga kung naana nimo hatag na sobra ka nimo ngadto sa nagkinahanglan kay baka makita nga matinabangon, tama? Tama gid. Kung nahigugma ka sa nagkinahanglan, di ka makita nga nahigugma. Maginhatagon, tama? Kung sobra na kanimo hatag sa uban. Amo na dili sa tuwa. Matingala ka no. Na ako'y gitambalan makatag gamay. 120 nya atong pakapiyon ihatag pa sa uban. Ato pagayon taplan kung ana putay kwarta di mahatag na puta pugas, di ba? Nya wala man ako nagisilagi pasalamatan. Kay nalipay man po na sila kay nahigugma man sila umatag din nato. Ako na po'y maingon sa Ginoo, amahan mo na kini ang imong mga pinili. Imo na silang nakita. Tagay silang nagkinahanglan. Kay moagi magid siya. Tama?
Mao gid. Ang dili mo to muagi. Kay wala man na sila nagsakripisyo. Aboy, nakita man gid ninyo. Duha lang kakaltik, isa kakaltik butang nanto gamay-gamay akong luha. Ana ay. Wala man na sila gatugyan. Dito hinumong muhatag sa wala nagtugyan. Kaswerte. Swerte kay si Kristo Swerte kayo nga sila sinugo si Kristo nagpakamatay, sila nagpakamatay. Nya unsaon din nato pag-ilaw sa kuan sa mga magwawali nga o kanang gitulo ni Jesus nga mga tips ba kung naman sa balang kasulatan kung saan pag-ilangan nagsulti siya sa kamatuoran. Di ba na sa sulat sa balang kasulatan nga panid o sisaha ang iyang pinulungan sibo pa siyang binuhatan, di ba? May numduman pa niya to asa to. Kay daghan karon pag Ginoo daghan nag-ingon nga sila anak sa Dios pero panid siya kung sama pa siya ni Kristo nag-atiman, nag-alagad, naglaki-laki ba sa mga piangon, nagapasulod ba sa dumuduong, nagapasulod kung dumuduong ba, umaabot pa ta, no? Nagapasulod, no? Tapos nagapainom ba sa gihaw, nagpangga ba sa nagkinangdan, mano? Painom ba? Nga kita nagpainom tag tubig sa tawanon, tama no? Nga nagpainom ba katong kulang pagmahal diri, ako maghilak ko, magsulti sa mga tao karon pagsulti sa kamaton, tama so murag nakita ang pagpangga, nagapakaon pa sa gigutom. Unsa gipakaon? Dili hostiyas, dili ta mabusog ana, dili mabuhi ang tao sa pandamang, kining pulong mao ni ang pagkaon sa tawanon. Kay kung niingon ka pasayloan na kasala kanimo, di ba, busog ka uli nimo mo pasaylo na ka, tama? Tumanon to ang atong pagampo naa sa balaang kasulatan mo ni pagkaon haron ikaw magpaubos mo nang kamo dinhi kanunay mong gitapok inigkalasayz niya maghubad ko maghusay ko ninyo sa pulong unya mga hilyo po tas amahan. Kay kung makasabot mo, di ba, maigo mo no, kay nakasala no, igo ko ganihada kay namalikas ko mo nang gilimpyuhan mo ug may katungod kang mga isaman mo tong magampo na po ta samahan. Kay dili madungog ang atong pagampo kung aduna kitay jutay nga sala. Ngano mo nang maghusay ko ninyo dinhi. Good. Di ba nanay mo ingon kaniya ba tintal gyud ko? Yes. Kay walay taong walay sala dinhi. Mo na magbasa ko di kay nakita naman ang inyong mga sala sa espiritu. Mo na matingala mo dinhi nga mis iko ko ganiha ba mo na akong gibuhat ganiha ba nagdumot ko nag-away ko. Tinuod ka na haron magampo ta para sa kalibutan. Kay kung isulod ta sa simbahan naana to ang pagdumot pagpakaroon pa Diyos na Antikristo ning samot hinoon kasuko ang Diyos, tama boy? Tama gid. Kay gigamit na to siya nagsulti ta pros bakaon sig amahana mo anak ka sa langit pagdaygon imo nga umupot ka na mo nangandoy tayong gingarian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mi sila nya gituman ni adto ta dito puro pakawrag ingnan ug pasaylo kami sa among masala ingon sa pagpasaylo niya nakapasaylo ka dinhi gusto gyud ko nga una mo manhi dinhi sa laran mo na maigo mo dinhi kay gibuhi man nato ang pulong buhi ang espiritu dili patay, tama? Tama. Kung nisulod ta dito sa simbahan wala ta nagabuhi patay buhi patay gid. To na sa YouTube channel na to kamo nga maigmat ang dapig sa Dios ni Jacob, ni Abraham, ni Moises, makasabot sa tong gisulti. Balaan ka na ang balaang kasulatan. Ayan ito isa. Kay mo ka na gamiton sa paghukom. Nana sa balaang kasulatan. Ang pulong maoy gamiton sa paghukom. Kung andun na tayo daotang pinulungan, sa ato pa gihukman ka sa imong daotang mga kipamulong, tama? Tama gid. Pinuhatan. Nakabalo ka na kinsa ang imong aman. Nana sa Biblia ay nakipagdumot, magawas pod ang hugaw sa imong bata. Naikalagot sa tuwa diri boy, kay kasina. Una man na dito kasina, di mo? Ayaw kasina. Kasina dinhi, magsigi po nagpaniid ug mali dinhi. Pero kung maminaw lang, magbasa sila sa Biblia, paubos lang, good. Wala man tanig ingon, wala tay sala. Kamu po nga nagwali maigon di. Wala may naghukom ninyo, wala may ginamention. Tama gid. Igo na may nagsulti sa kamaturan, magpaabot pa deta. Na mamatay ta ug mao ni iyo ko mga pulong nga among gisulti. Ako ko naningkamot ko kay dako kayo ang gihatag nako sa espiritu. Mo na nga kamong uban po nagsulti ana mabosgot ako kamot na oy wala ko ana nagbuota ang espiritu. Mo reflect lang ko tama sa bituon.
Siya ang nagbuhat. Kinsagod akong gahaw. Wala man gani ko dala-dala nga orasyon kay iyam na sa kalibutan. Ang mga kalibutan kung nagbuhat og nag-orasyon boy nga buotan boy iya na sa amahan ng Diyos. Pero kung bad ay nang gigamit kabalo siya isakbit na siyawa. Lapig na nato kung iya sa Diyos. Pero ang dili iya sa Diyos magkiglaban na to. Labi na mo pasigarbo. Nambal ng pasigarbo siya siyapod. Bahala na mo. Walay tao nga masumpayan sa kinabuhi. Amen? Amen. Ano din sa ko ikapon lang ako ang iyong pagtuo mga ayaw ni dada sa inyo ayaw na kasi pagtuo pero kung kulang pagtuo dada sa laing tambalanan tama no? Wala yung proseso ang proseso human na to sa una sa sakripisyo na to nga kay nagpaubos man ko gisulay tama sa misidon niya nagtukod gudtog turi tugak-tuga bitaw kung tukod ani niya mo surrender tama no? Good. Yan, nadaog na nako boy. Andatan. Kisa may makikaway na ako, hindi mo ko makikaway nila. Iawayan ko niya, bahala sila. Tama no? Good. Sulod mo ko basig asa. Namudawat na ko. Tama no? Tama. Basig asa nga reliyan. Welcome ako, pwede mo ko itok nila pero bisaya lagi akong sinultian. Dili man ko langyog sinultian kay mura po tag kinsa na. Mura po tag pagano. Tama no? Mo pa gibuhat karon sa mga kamot lang. Tama na yung mag-igo na, mga kadungog. Kung Tagalogon, maayo mo Tagalogan nyo para makadawat pod mo. Kung maayo mo mag-English, English sa po ninyo. Kaya ang gamiton sa espiritu, ang yano maging sinuntian. Tama? Tama. Nanas Biblia ay, karon yano na gyud ang iyang sinuntian. Kanang makadawat nga ginabot pasabot nimo. Sana siya? Bandi na sa langit, kumbaga na. Kaya nagsakripisyo man ka, pero ayaw pangandoy. Kaya basig nagsige kag kwenta. Dili lang kumbaga kumbaga kung kinasing-kasing nimo nagsulti og nagbuhat na ang gugma makalawat pug ka sa gugma sa Dios. Kaya ang Dios gugma man. Kung ginib gugma ba nga wala ka nang na og bayad nga kinasing-kasing ikaw nagsakripisyo naghatag sa tiyutay ka nimo bisa ka na wala ka nang na og bayad kay nahigugma ka naluoy ka diri naluoy ka ana. Ang Diyos gugma man. So, kinasing-kasing good may importante ng pagbuhat para mo na pahandi nimo dito. Magin hatagon. Tama no? Di ba? Nya makuha, mahikap nimo na magin hatagon. Maluloyon. Nya gamito nimo kung unsay naa ka nimo nakalibutan haron maluloyon ka. Malaho tayo no gamito nimo ang imong lawas. Laho tayo na ka bisig nagsakit ka sige. Tunti lang kas kamatuoran, malaho tayon ka. Magin hatagon po na isobra nimo hatag ka. Maampuon, ampo surrender sa Ginoo ba? Surrender, ampo, surrender. Di kasi gagamahan namo nya wala nagtuman. Sana padis Dios. Tama na. Si panguros di gipatay di nimo ang pulong. Na gibuhi unta nimo tama na. Sumo din ang pagpadalag bandi sa langit. Dili mahikap nimo iya sa espiritu. Maluloyon. Mapuangoron. Nya mahikap na. Dili. Kung unsa ang imuhang skills dinhi mutabang ka matinabangon kinahanglan na action action nimo buhat yun malingon kung pulong lang walay buhata haron mahimong pulong mo pakita ako sa inyong pulong nga walay buhat halimbawa nang mingon lang pakitaon ko kamo sa akong pulong nga doon ay buhat tama na halimbawa mingon ko nga naluoy ko ng tahanan pero wala na ko sa gitabangan pakaroing na so patay ang pulong kung walay buhat gawas kung wala gid ka patay ang pulong kay wala man ni magibuhat tama tigil ka pakaroing na mga alaot ka mo mga presyo magtutulo sa tig pakaroing nun sige malaluoy pero di ay ito istorya di ay ito mana magunsa mang pulong kung walay buhat una ang buhat haron ang tao magpulong nga naghatag nimo ang tao nga magpataas nimo dili ikaw tama? Siya mas mayo nga. Ang tao magpataas? Pataas, Ang tao mo ingon nimo nga naila nimo. Di ba na? Ganisa. Riniboy magtay. Masigpigado kayo. Ano lang, ana. Pasabot. Grabe kitong taana. Siya nagpataas nimo. Dili ikaw. Kaya kung ikaw nagpataas, ipakita nimo imong hatag dito, nagpataas kasi mo kaugalingon. Sa ito pagipalit nimo siya. Nangita kag bayad. Mo nagiingon niya, kung magpahulam ka mo kwata, ayaw hunaon na nga magpahulam mo atong makabayad ka ninyo. Kumbaga, muhatag ka sa simbahan, ipakita nimo, gipalakpakan ka, kaya nagunahon na mong kagbaydan ka sa pagpasalamat o palakpak, tama?
Wala na, oy mana sa sumbingay boy. Daghan pa kayo. Sa sunod isa-isahon na to na kung mangutana mo. Naman na sa Biblia, kung magpahulam kag kwarta, ayaw hunaon na nga imong pahulamon katong nakabayad kanimo. Puti bugatan na kung sa tawhanon. Ang puti pasabot, kung maghatag ka, ayaw hunahuna nga katong imong gitagaan nga makabayad panimog ka bubuton. Tama? Tama gid. Para sa Biblia, oy, nya kung mapasaylo ka, ayaw hunahon na nga siya una magpasaylo nimo. Ay, pasaylo? Siya, wala pag-isa pasaylo. Ayaw na hunahon na, mo na po sa espirituhan. Tama? Kung inanion lang unta pagwali boy, mag-away pa ang kalibutan. Wala. Napay kabot. Malinawon ng mga tao. Ang sao man kay, dagdaygon mi noon tong dato. Nga, nisamot noon pagpangurakot sa kabos. Nga, to'y gihatag sa nangabusog nga wa gyud na tagbaw. Tama? Sige sila kaon, nangabusog sila. Tama no? Tama gid. Gikaon ang mga tambok ng karnero. Isip-isip nyo na, naanas bala ang kasulatan. Kaya base, kung magsige mag-istorya na ako, sakit kaayo na. Pero kung muangkon ka, kinsa ka, dili na sakit nimo. Mo na yung mapakasama imong kiniya sa bata. Tama? Kaya nakasala ka, paubos ka. Mo na nga, gihamtong naman ta. Kamo drilig-on na kayo. Ano man, dili naman ko magdaig-daig ninyo, di ba? Tama gid. Kay mukhaon naman mugahi, no? Dili pagatas, no? Tanawa ang mga nagwali. Gatas, no? Daig-daig, no? Mga itong maghatagpod ang dato. Gatas pa man na. Ilang ipakaon. Ulog-ulugan ba? Tama, no? Ang bata, ululuhan, no? Ululuhan gid. Yan na abay hamtong. Muna kang hait na kung sinultihan tungod kay hamtong na mo og pagtuo. Tama? Tama. Kumbaga, kung naisala, pakasamahan ng kiliya sa bata. Unsa pa ganito? Kung bata ang imong istorya, dili ka hamtong sinultian, magbalik-balik imong istorya sige kag amin, wa ka nagtuman, sama ka sa bata, wala ka din tuman, di ka mutahod, mura kag bata-bata, may pa sumpay. Mas may paghigtan yung muli og galingan sa sa bato o gitambog sa kiladman sige sa kag dagat. amin, sige kag gamit sa iyang gibalaan, unya ikaw wala nagabuhat. Unsa giingon sa Ginoo? May pa. Pero kana sandingay gyapon na no. Sumingay na. Kanang murag bata-bata ka istorya ba unsa karon lain na pud ugma. Nagbasa ka og Biblia pagkauhuman, wala ni magibuhat. Tama? Kag balaan dito. Kag panguros pero wala ni mo gituman. Kag ampo naman namo pero wala ka nagtuman siyang pagbuot. Wala ka nakapasaylo. Bata-bata na dili. Bata gid. Hubog no. Oh. Hubog sinultian. Pag unsa yang isulti, wala ni gibuhat. Anang dalok ay nadako lagi na boy. Sorry kayo sa naigo ani ha. Ako na gining isulti ang kamatuoran. Ay wala ko kabalo. Pila pa kapanahon na to di sa kalibutan. Tama? Nakaila sa Ginoo. Idapit na ko. Pag aniti ka parang magduwig ko ninyo. Mukandong ko niyo pinagi sa Espiritu. Nga nang nakita din sa mga tao nga buslot akong kamo. Siya ang nagamit na ko. Dili ako yung nagamit kaniya. Tanawa ang nagawali. Sila gigamit sa Ginoo o sila nagamit sa Ginoo? Kaya mo angkon, kami ang ipadala. Kami ang kahalili. Tama ba? Tama. Ang tao nga nagpamatuod rin, kanang itambalan ako Kinsa ko na ko. Nya ako naman nagisugti kay tinuod man na. Ikaw wala ka nakasaksi. Nakasaksi. Okay, kita na. Ang Diyos mao'y magpili. Dili kita ang magpili. Magpapili. Tama? Kita na ganyan maingon sa Ginoo. Naama ka na mong Ginoo. Nagpakanaw kita. Tama? Tama gid. Walang problema yun ako. Ako may nahinoon. Nagpapapapapapap Jesus noon. Nag-iahak na ni. Katong naggamit sa Ginoo nga sila na ang maluwas. Makaluwas. O, ito nagpagigino-ginoo. Tama lang. Katong gwapo kayo mga sinina ana. Kung kuan. Bala na Ano Ang sarili. mga- Puti. Pagisig-isig. Mag-tiktok pagit. Ba't lang? Dili sa to maghila ka na ita. Ang uban na sa simbahan. Kinatawa na yun silang sala. Mao gid. Yung kaon na sa hostia. Sama na. Di maigo sila. Sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Tama no? Pintas na sa cross. Dahil ito nakita din napapatay sa pulong. Nga nahimo na itong balaan. Balaan ba ta na boy? Ano nga, salamat po kayo. Wala ang pong gidawat Diri na ta. Pero di ko mahal mong pare di boy. Di pa ko may mong pastor. Kailangan naman sila. Una nga, kung may mga mabunyag ka sa pabunyag na ako dito. Hatag lang ta para di masilo. Tama? Wala mo katungod din Kami katungod na po.
Wala man ko na i-register sa SIC ano man. O di man ni business dire. Tama. Kita pa man gani ang mga gasto, tama? Ah, Ingan sila nga dili business nila. Wala man sila gihatag sa tao. May panggobyerno kasi sige paghatag. Ipatikuson panggobyerno. Kamu na isip-isip mo. Nga kung na mga problema, tawag sa gobyerno. Nga kung isa lang ang gobyerno, hukman ang gobyerno. Isa kang naa sa gobyerno, nagbayad kanila, pero wala nabalik kanila. Magbayad mo pag sakramento. Di lang na tuling laon ang tao. Kung ano man ang panahon ron, kumanin sila na ako. Tamahin mo, inikabot sa panahon. Hait yung sunod yan. Kasi maulawan sila sa mga tao. Ang mga ni dili, sa ito, panaigo siya. Common words man na, common name, di ba? ah, Sa ito ba, ang individual mga ni dili, kaya ang nakasala. Umingon ko, nga nung nipalagmang ka, busa sadaan ka. Na naman, naman as bala ang kasulatan. Nga mawali man ka. Pero di ka man tig kumawali. Magbabasa man ka, di man tig kumubasa. Nga naman, naman as bala ang kasulatan. Nga nung nagamit mamuglaing mga pulpito, panudlo. Nga naman sige no, naglangay-langay lang na kay daghang nagsulat karong may libro. Wala na sa Biblia, boy. na, sulat na. Dili na ta magsubay-subay. Dapig sa to ang mga gipili na. Gilain na na daan. Gila na katungod. Ano boy? Nasa pa'y pangutana? Nasa? Basta kita nga na igmat. Kamu po di nga nakadungog. Kung gustong mamati, kung maminaw. Isulti po ninyo sa uban. Kay wala maminagahukom. Ang gusto ka na to. Muduol. Makadungog sa tingog sa espiritu. Manuol ka niya. Nara ko diri. Diri sa among lugar. Pagita ako ninyo. Nara diri. Pero ang mangita manggod ako. Katura po nagsakit. Dadagan kong gitambala. Nagpalayo ino na ako. Kay walihan ko no. Pukoy tulubagon anak. Ano man. Dili ba dito mamatay boy. Matay gad. Mga nga magsulti po ko sa kamatuoran. Kay gusto man ko na ato kita kaniya. Pagitaon man ako ang mga karnero nawa. Tama? Gilain mo, gikan sa mga kanding. Ang mga kanding ano man, sige lang dito pambugay, sige patas anay. Sige kudyaka, yaw-yaway. Tama no? Di ba kanay? Dini, gilain mo rin gibalaan. Tama? Tama gad. Mo na, nagahilak mo rin kanunay. Pero karon, ang inyong kagol, ilisa na o kalipay. Tama. Wala na makikaway ninyo eh. Basta di lang mo may labot kanina. Ayun, magpagkikaway. Kung na ay nakikaway ninyo, na ay nang libak sa lituas. Ayun, magpagbuol. Normal naman na. Dismiss naman na. Malok po na sila sa Ginoo. Dili ba din na sila mamatay? Dili ba din, wala ba din sila ngandoy kaluwasan? Sure na ba di ay na sila? Okay. Tama? Tama. Kanya karon kumusuko mo. Palag mo nila, sure na ba di mo? Wala pa po. Naabari galaom na nana siyang gilauman. Basta padayon na ta sa atong kwan, nagsama ta ni Sanmo sa lumba sa dagan. Nagpaabot lang ta sa kapanahonan. Sige no. Samtang magpaabot ta, malingkamo ta, nga dili masaway sa Dios ug magputli. Tama no? Tama. Nana sa Biblia ay nga tanawa ang nagwali ana. Daghan na kayong tawhanon doon. Mga istorya nila. Pero ako diri, ni istorya. Tanan na sa balaang kasulatan. Katong magbabasa, bilib gyud ko ninyo. Kung nakakita mo ani sa balaang kasulatan kay mao kanang kamatuoran anaa sa otoridad. Tama? Tama. Si Kristo gay sa una ni tuman gay sa sugo ni Isaias. Oh. Iputo lang niya o gisumpayan karon pinagi sa espiritu nga magsulti gyano nga sinultian. Amen. Amen. Ang si Kristo dito na sa langit sa tuo nagalingkod sa tuo sa amahan o magpadala siya laing Mesiyas. Tato ba dili pa siya? Oh. Kay mubalik siya, di sinap na yung pagkarubisan ako boy, dili kay ko kaharong niya, di kay ko kahikap sa sandalyas, igo lang kong ipabantay, temporary. Pagubad sa John 16, magtatabang, tutulan ka mo sa pag-ampo, kamatuoran, tultian kamatuoran. Dili ko magsulti sa kong kagaling kong pagbuot, kung dili pagbuot sa espiritu tanawa karon. Akong isulti, pila ang tawanon diha. Yapan ninyo, pila ang tawanon. Diba? Naasa balaang kasulatan tanan. Grabe ang kaalam niya tag Ginoo. Nga dili na ko kinanglan nga magseminar pa, magdebate pa. Ang espiritu na magtudlo na ko. Unang mulikay ko magsulo ko sa simang mulikay ko kay grabe gusto siya makikaway. Dili makikaway, makiksulti ba? Pangutanon. Tama? Magbuang ka mo tig pa karong ingnon. Nga di na ko mapungan kay nagwali nagsige og katawa sa sala. Tama? Dili na insulto sa espiritu. Makapungong ka, kuboy.
Kapugong ka ko. Diligan. Naarin taon ko din ni ay paubos yung taon mo. Kaya kung dili na ko makapugong, gamiton ko sa espiritu, maulawan mo kadaghanan. Pangita ako ninyo sa tumang pagpaubos. Wala na kinahanglan na makigdebate. Taga naman na sa ilahan, no? Ito kayo na ito aday pila rata din eh. Pero malaw tayon. Dili tawahanon, dili ni naskogon. Ano man? Pat na takatuig, 5 na takatuig sa tong prayer din, naapat na nagkadaghan nun ta. Sinagulan na ay noon. Yan natay balaod. Kaya, Ingon pa manggani ko, ano sa mo? Ya, ang salingon nila, gusto pa mi. Ay, gusto makasabot. Ya, kung tawanon to, sige, kung paabot ninyo, mangulda na ko ninyo. pagbayran ng hanaw. Habay, ranahanaw. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaman ko nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bag-o nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.